Kapin 15 million pesos nga kantidad sa gitoang shabu ang nasakmit sa otoridad atol sa bypass operation sa Zamboanga City. Tulo ka mga sospek kinsa duha niini mga factory worker arestado. Moabot sa 2.3 kilos sa gitoang shabu ang nasakmit atol sa joint bypass operation sa PDEA Region 9 ug kapulisan sa Nunez Extension, Barangay Camino Nuevo sa Zamboanga City pasado alas 11 sa buntag niadtong Domingo. Mukantidad kini sa kapin 15.6 million pesos. Atol sa operasyon, dakpa ng duha ka mga babaeng sospek nga nag-edad 66 anyos nga taga Barangay Patalon ug 30 anyos nga taga Barangay Labuan. Pulos sila mga factory workers sa usa ka kompanya sa syudad. Samtang sikop sab ang 34 anyos nga lalaki nga driver sa maong mga sospek. Sumala sa PDEA Region 9, dugay na nilang gipanid-an ang mga sospek una gipahigayon ang operasyon. Posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan kinsa wala pa miluwat og pahayag.